Hayig saon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. I know this video dili ni siya kawang to help us to grow spiritually. The word of the Lord found in Luke chapter 6 verse 49. He said, "Apan ang tawo nga namati sa akong gisulti ug dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan, sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagkagunob sa maong balay." The word of the Lord emphasize about sa mga tawo, which is kita. Kung obedience ta sa Ginoo, no, mao kini ang atong experience, which is ang kanang kalinaw and kanang kaayuhan sa kinabuhi. But if we disobeyed God and even nga dili ta maminaw sa iyaha, maka-experience ta og kanang dili pod maayo. Sama gani sa iyahang giingon dire, no, sama daw sa tawo nga nagtukod og kanang balay nga wala niya gibutangan og sukaranan, no, ang mga haligi nasa pagdasmag sa baha, which is matumba. And sama po daw na ang atong kinabuhi if we cannot obey or wala ta naminaw jud sa Ginoo bisan sa iyahang kanang mando or sa pulong, and even no sa iyahang mga gipakita sa ato og signs, wala ta mamati sa iyaha, maka-experience ta og kanang dili maayo. In short, ang ato ang life, no, layo kaayo sa kanang sa life sa uban nga maka-experience og peace and happiness sa ilahang kinabuhi. Now, unsaon man nato pag kinabuhi og kanang kalinaw sa ato ang kinabuhi nga dili ta maka-experience og kanang mga dili maayo, obey to the Lord, no, ang pagtuman and ang pagpamati sa iyahang pulong to help us para mag-grow ang ato ang faith and mas shine ang ato ang faith padyo diha sa Ginoo. I know the word of the Lord, no, dili kayo siya taas, but if we apply this word sa ato ang kinabuhi, sa ato ang daily life, no, daghan kayo tag ma-learn, daghan kayo tag matun-an it, because the word of the Lord is very sufficient to help us to grow spiritually. That's why I always encourage you nga tun-an jud nimo ang iyahang pulong, it because the word of the Lord nagahatag sa imuha og knowledge, wisdom and understanding. Because through His word daghan kayo kag ma-learn, no, nga wala pa nimo na-learn before. For example, na ay mga event dati, no, there is sa kalibutan, then wala pa nimo na balaan, but through the word of the Lord remind siya sa imuha, mao niya ang happenings dati. That's why I encourage you nga tun-an jud nato ang iyang pulong.